Mga pananom sa mamag-uuma sa Nurala, South Cotabato nangadaot na tungod sa kainit sa panahon. Aniya ang report. Usa ka bulan na sukad ulahing miulan sa lungsod sa Nurala, South Cotabato. Resulta, kulang na ang supply sa tubig sa mga humayan sa lugar. Ang mag-uumang si Ronnie Muscablo nabalaka nga madaot ang 10% sa iyang palayan tungod padulong na mahubas ang mga kanal o irigasyon tungod sa kainit sa panahon. Hindi man din magdugay ng tubig ni sa tungod sa kainiton, dumalan na. Makuha man din sa init niyo. Diskarte nila, ginapump na lang nila mga tubig na nabilin sa mga kanal padulong silang palayan. Kung magpadayon ang kahimtang sa panahon, sa Mayo pa sila makapananom pag-usab nga Agosto pa ma-harvest. Daw, may pa kuno daw magtubod ng tubig. Dugay pa ang butong. Magtanong kami May, June, July, mga August pa harvest. Lakip ang mga pananom nga pakwan sa Barrio 2 sa susamang lungsod na apektuhan na usab. Nangalaya ang mga dahon o mga bunga, gagmay o nangadaot na. Bisan pa daw makasugakod ang watermelon sa kainit, kinahanglan gyapon ni og tubig, labi pa kung bag-o pa kini gitanom.